Matod pa, ang matagtao ko no, dunay lain-laing kinaiya. Kini akong asawa, medyo di kay masabot ang kinaiya ini. Hilumod siya ba? Ano bang musulti mo tihi kayo? Gamay kay gisulti, oy, pero mahubog. Oy, mabawi sa doy. Nganong, na problema ako aning akong asawa, no? E nanion ako pagsugo ng mga pangitabo, ay. Pre. Pre. Kasi ito yung atugi. Katong ginakusgal mo kanta pa, pre. Katong palito na 1 million tato sa Octo Arts. Oh, man. Octo Arts. Karana sa Octo Arts. Karana kayo, Octo Arts. Buhi mo na Octo Arts. Sige na, 1 million, pre. Ako di pa inuod sa kaning mga gipang daog-daog taon tas China, pre, ba? Nga, karon murag hapit-hapit tasad. Sige. Yamat, pre. Mga Chinese, oy, daog-daogon mga tuang mga nanagat dito, spratle. Puro kaaway ko silang maayo, ani. Balik ko itong kanta na to nga, Bini China, ilan na. Para sa mga pikot. O, sa ako na pa rin amigo nga si Gani Brown, lala. Okay. Larga. Sa ato tiri-turi, katao ang spratle. Apan tungod sa rana, miintil ang nasutsina. Nagpahipirang ang Vietnam, nagpahipirang ang Malaysia. Kay nahadlok sila, kay nakutsina. Ang budun sa dito sa rana, prospik pa, sintonado na. Kay kunwara pa demokrasya, klaro mo gira. Kay kuna ko Pinoy ang pabuton, is ka puro sure, bahin-bahinon. Si Tansang, sigurak, si Muy Kausan. Wara sa history, rimahong cover Philippines. Siya una tanom lubi, siya pangaranini. Kung atong paminaon, milinchina ng gihapon. Kinit bukong takong putot butay rokay. Bisanay yun mga Chinoy karon nagpunsisok sa Chinatown. Kami giri gusto gira. Negosyo rang. Dali ka mo, palit na mo, milinchina. Baraturado na original, duna putirata. Pero Chinoy ang puranta, nga wararang tagira. Kay untay na karabanon, rupigon to sa kinakanon. Kajakitsan palang daan, marisuda ta sa panagang napajiti. Donien no samohong. Pero kung kita ilanjut bukson, si Kihirnon, ray mo angkon. Ang taga-kapisog, taga-naga, reinforce na lang. Tan-aon ta, di ba mabarintong, mutikungkong, mutikangkang. Kun ato na ipariproy, tiki ko gaswang. Kun ato na papatiran, mga tikbalang. Kun ato na pabudlaton, matayin si Kwaka. Ole! As ka bilin ba? Tanang bilin mo, pre. Purot, pre. Sipad. Sipad. Sapin pong dila na to. Di kanta ni Gani Brown, pre. Purot, tanang bilin ako ni Ay, magipipili. surot ko taon. Ano taon? Hurot ko taon. Ano lang, pre. Sige. Kag believe na ako, pero wad yung kaya, hatag kwarta, pre, no? Problema. Hatag kwarta kung believe ka? Yes, makakidot, pre. Uy, hala, pre. Biday. Ano, pre? Nahubsan ba ito, pre? Nabsan? Muro Nabustot ang kutilya, pre. Pihas. Ba't tulong mo kagay? Ikaw ba? Grabe, sige ka minom. Aray, mas lubot mo sa iyo po. Yat. Kami minom, pre. Perbida ka mo. Saman, pre. Niya, pre. Saman. Ayaw. Uli na lang ko. Ikaw kaluuran. Punaan ni. Kaliyot, pre. Day! Tanay Pitra! Day! Dong! Day, dali. Day. Dong? Day. Kining. Day. Kanang kuan ba? Kining. Pre, na si Maris sa imong luyo, pre. Dali ka diyan. Ganinar ka Dara, uy. Hinay mo kamsulti god, ha? Wa mo kamsulting na ka diha ganinar kung sig tawag nimo. Wa ka mo tubag mura kag. Bungol man ka. Yote ako ni bungol. Pwede ba dito dok lungnik be kay murag. Wa gid taon katarog taon ni Pre Usming ako sa klungnik taon. Hapon dito ko sa klungnik ko. Ano para sure? Sige. Tanong pre, ha? Suko tos, mari, pre. Ha? Uy, suko ko taon. Pagsara mo kayo siyang tingog, marag kalmar naman. Lain mo yan tingog paminaon? Pre,
di na siya mudaginot ang kwarta. Sa tingog mudaginot na siya. Mao na yung sanihan, mudaginot yung tingog. Ha? Magdaginot siya insulti. Ay lang kay bunga na, pre. Ada gyang ko asawa, pre. Pero murag limitado iyang insulti ba? Gagmay rat kayo pero sus. Makainor, pre. Brak. Tagbaw ka na, sus. Konsumisyon lagi ka lagi. Basta makainom. Ngano man, pre? Ngano man? Iya po na nantog. Ayamat, iyawa Ako po. na, pre. Murag komplikado kayo makainom na kausawa. Pastilan, no? Mag-abo sila kang asawa. Lain na sa itong mahubog kong asawa, pre. Ano? Unsa man ito mo sa mahubog, ha? Patakal sa krak-krak, ha? Iya po na nantog. Unsa man? Kung mag-abot sila, pre. Maunsa di, eh. Lain itong akong asawa, pre, kaysa imong asawa, Pre, pre. kay ngando man, ate. Imong asawa, mutukar mo lang ka ang pagkatabian ng makainom, pre. Oh, grabe ka na. Kini ako, pre, bisag di pa makainom, pre. Mutukar na daan. Abugot siya. Kindoki ko tawa. Kindoki to. Ay, pre, kanong birthday sa akong asawa, pre. Anto tas balay, ha? Anto tas bay. Dari mo sa pre, ato silang abuton, pre. Oh, pre! Day, tawa na spray osming. Oh. Ako na, pagtuon niya ko na to sa ina. Kung na ini-birthday siya ang asawa ba. Or karoon siguro sunod buwan, birthday siya ang asawa. Oh. Mga to today, ha? Oh. Hindi lang tayo palit para regalo siya ang asawa, day. O, palit lang ta. Palit. Sige, palit lang ta. Duhaon na to regalo, day, ha? Tagsa ta, ha? Oh, usahon na to nga itong regalo. Usahon lang na to. Oh. Sige. Nagsukod na ka, kay mga oras ta? Oh. Nagsukod na ka? Oh. Sige, mga oras ta. Day, abot ako, day. Oy, ano, Sentoy? Ay. Bahala akong guwapo. Nakainom na. Purwida. Sentoy, my darling, how's your flight today? Is there something wrong with your flight? What can I do for you that you cannot do for me? Hilong Pitra. Oh, come on. Are you retired? Unsa? Ingong ko, are you retired? Di ka po'y baka. Bungol, di ka dungog. Kidort. Huh. Oh, kita mo? Inaato ako asawa ko mahubog. Taka lang sulti ba? Pero di galibak kayo pastang kapuya pa minaon. Hapit ang di mo tingog. Dili ni mo pangutanon. Di yun mo tingog. Pero kung makainom sa gani, ako do say tagsan lang kayo sulti. Kaya ang baba, mura magmasinggan. Anya? Ay, tay. Niyam ka tay, ha? Tay Panyong? Ang sa mga anak na kong pinakagwapa o pinakabuutan. Dili mo tingog, dili ni mo pangutan. Ay, nakatay. Adali tay, sud, rin tay, sud. Pastilan, gimingaw na kayo ko sa kong anak na gwapa o pinakabuutan sa tanang George Gani. Dili ko mangitag away. Suod sa usa ka tuig. Tay. Dim ka, kadiot, dim ka gikan. Og kanas ako asawa ba, dim na baliwat. Siyempre, dire na O, ko. di ba kayo lumon lagi? Tabian mo lagi ka. Kanang gitawag og naliwat, dili ingon nga parehas yun ni mo kinaiya or abilidad o unsa ba. Pareha ana rong iyang pagka-bright. Dire man na maliwat ako. Oy, birthday ka, tay, birthday ka. Oh, well, according to my mother's long time ago, when I was a child, when I'm in school, almost kung manahimo untang salutatorian. Take note, ha? Salutatorian. Nga. Dili valedictorian. Ay, kadiot, tay, ganong hapit traban ma, salutatorian. Kaya ingon man ang among maestro sa Boy Scout, bilib ko aning ipipanyo. Siging gasalot, bisag magkaon magsalot, himuon ka kang sa salutarian. Ay, hawa sa di mo, Oh, tay. pero kinaan na may nakauna sa ilang listahan. Sa sunod na lang kuno ko. Matunga na lang ko gibutang sa salutatorian. Dili na lang kuno lang ko gibutang sa valedictorian. O, ano, Victoria, ba ka, tay? Ano man? Kaya nagbalik-balik naman lang ko sa first year. Ay, kidot. Hello, Hamia. Anak kong guwapa. Kumusta ka naman, ha? Guwapa ka lang gihapon, ha? Oh. Oh, yes, I like it. Guwapa nga buutang gihapon. Dili ba na? Oh. Yes, I like it. I like it. Like it more. Ugawas nga buutan. Bright pag yun dili ba na? Oh. Yes, I like it more. I like it more. See? Kitams ni mo si Toy. Pagkaswerte yun di mo. Niya kay nakasawa ka sa akong pinalangga o buutan o gwapa na kong anak. Swerte kay ka, iho. I like it. I like it. Tay.
Maunsa ta, unya ta istorya. Unsaingan? Okay. Iha, please, lead the prayer. Kamao ka man aning prayer, Iha Petra. Oh, Okay. Iha, please, do the honor. Father, Son, Holy Spirit, Amen. Lord, thank you sa food. We'll eat na. Yo. Amen. Okay, let's get ready to rumble. Sawa taon Ginoo ko. Tay. Lakaw sa Bisbitra, tay, Okay. So, where are you heading? Ay, kuwantay ka na sa bahay kung kumpare. Okay, no problem. Ikaw na ba sa bahay, ha? No problem, Iho, no problem. Everything is under control. Salamat, Ipanyong. Wait. Where is my beautiful daughter, huh? Talikod, tay. Narasin mo liyo. Nagbarang. Oh my goodness. Abi na kong haligin ng kamarong. Ikaw magudin eh. Is that you, Iha? Oh, Oh, you sound like Chrissy, no? The title of his song is Oh. Tay. Ito namin, tay. Okay, good luck. Happy birthday, pare! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Ay, oy, sitoy, pre. Ah. Abi na ko di ka manhida. Ah, Asa bes pare, pre? Ha? Nasa mo liyo, ay. Ay, sus. Ikaw din na, pare. Doon sa... oh. Yawan ako di mo, Mario. Abi nung punuan sa lubi ako ng saligan na. Ako din na. Dali mo. Sod mo ka pre. Dali, sod mo. Sa nag-birthday. Dali mo, pre. Ayo kay nadagyo di mo, Mari, pre. Para Ano ka ba? makimamat yun sila sa kong asawa, pre. Buhan, mo kuyog na ko ang akong asawa sa inyo, pre. May kachika na siya dito sa inyo, pre. Ay, naunsa mo. Gina, pre, pero magsinabot na sila, pre. Ano naman, pre? Oh, kay kanaro mga akong asawa. Taon lumot kay na. Sayod na makana, di ba? Di na mo tingog dinimunan. Unsa man na siya, pre, kanang manggiwawon ka na siya, pre. Oh, siguro, mingon-ingon gina na, pre. Away, problema, pre. May kayong da akong asawa na, pre. Ah, di ba? Kanang mga manggiwawon. Awag ta na, awaron. Ay, kinilay ato, Mari, uy. Red wine. Asa di lang to sila si Paris ito'y. Mga hard lang tong ila. Pero kining ato, okay lang ni red wine, Mari. Oh, ato sa ni Mari, ha? Sunod imo na. Oo. Wow, kalami sa red wine, Mari, uy. Ay, makapawa gyud sa katol sa tutunlan. O, imo ni Mari, oh. Oh, Mari. Uy, naman ka kag-red wine, Mari. Oh. Oh, sige, kumpatihan na. Ang mas maaga ni Ani Marino, magtag sa tagbaso. Kaya di kay magkuha ko, Mari, ha? Awas lang, Mari. Awas lang, Mari, pre. Tagay po sila gila. Oh, da. Awa. Awa na ka manggiuwawan sa ni Mari Pitra, pre. Pre. Ay, puti na. May tangkat sinabot ron sila, pre. Ay, sobra. Oh, cute. Ano na? Ay, Ay, nung gamay, alright. Okay, pre. katawa na. Ay, katawa. Kana, mo na din. Muna intro siya, ha, pre. Kaya katawa niya. Ha? Katawa. Katawa si Petra. Imposible, eh. Kanang kupat sa Ukraine o Russia, Mari, ay war na, uy. Kay kung kita pa gi-atake sa Russia, di na magsilbi na to. Dugay na nang nahuman ng gubata. Daghan tag mga secret weapons. Kung ako ay presidente, unya gubatan tas taga Russia, ambot lang. Ambot lang yun na, Mari. Akong buhato na, Mari, no? Tapukong ko tong mga mangimuway og politics danaw. Muon ko na sa pahimuhan ko sa armas ba. Why limit? Bisag pila ka buok. Bayaran sa gobyerno. Unya, mga special forces na ko, akan na mga kriminal, mga kurso kaayo. Panguhaon ko tong mamiraha is kolon. Kanang mga tulisan, mga kawatan, mga snatcher, panguhaon ko na. Panagaan ko ng mga trabaho. Kanang mga snatcher, himuon ko ng mga espiya dito sa Russia. Kana sa mga tulisan, kanang tulisag bangko, himuon ko ng mga elite forces. Pero ang pinaka-secret weapon na ko, ana, mao ng mga mamamarang. Tigumo ko na ito ng mamamarang din sa Pilipinas. Ipaabarang ko ng tanang mga kontra na nato. Syarog di tamo daog. Huwag pa kayo waliho ka ng mga ungo. Ha? Taman. Okay ka o ako'y mapresidente, mamare? Oo. Nagyod! Sa una, sa Mari, mga Pilipino, mutago. Mudagan mga langyaw nga muanhi din sa ato. Pero karon, manukol na. Ha?
Unya, sa may pruiba ni mo ni anak Mari. Shot ako, Mare. Shot. Kini mo ay panamini. Kani adto ang mga kababayan nato nga mga utangan, yanon lag kasabas mga maniningil og way puangod nga mga Turko. Karon, ang mga Turko na manago mo na mulihay. Nga naman Mari. Oh, ayo. Huwa pa gani ka impas ang Pinoy. Ngutang na sa usab. Dagang mga maningil. Oy. Dagan. Sa ito eh. Pre. Pre. Ari na lang ni pre, kay saba na kayo, pre. Mare, salamat sa sudan, Mare. Mo yun ng gipadadaan. Kano sa sunod birthday, Mare? Ikay galuto ato, Mare, no? Oo. Oo, babantog na lami ka ayo. Ang katong leksyon, Mare, ikaw ba'y galuto ato? Di. Lami sa tula, pero wala naman, no? Nahuhurot na. Oo. Sige na lang, Mare. Agad na. Basta lami mga putahing handa sa birthday. Hurot gid na. Ay. Ikaw, pre. Ano sa iyong birthday? Man na, pre. Human na. Sus, sayang nga wami kaari da. Wow ka mga imbitar, pre. Sunod pang imbitar, pre, ha? Oo. Okay. Salamat kayo ninyo. Mare, dadon lang sana akong usa ka botilyang bino. Waman may mainom dito. Ako rin dadon, Mare, ha? Oh, sige, Mari. Okay, daan pa ko. Mabit ang ako ng gisudaan sa plastic. Kaya ba ako musugot, kid ka? Buutan ka kayo ka. Okay. Salamat kayo, ini, pre. Mare, susunod birthday lang saan. Okay, bye-bye. Rin na me. Nang si Toy. Ata. Oh. Ay, nako, kamanggiwa mo naman ninyo, eh. Gagmay, nagsulte, kabungot. Nana si Toy. Sa mga napatay piliti niya, kay manguwam tong parios me. Hilom yan! Mabawali ka na! Sos Mario Josep, kuyawan mo lang tan ninyo niya. What's the matter? Haraway batir-batir! Kawaw lang! What's going on? Unsay nagpakaawaw lang. Haso ko napitan na nagpakaawaw ni mo si Toy. Pataka mo lang ka. Tay! Tagay! Nako'y daan ang happening? limnon. Magtagay tatay, binuntagay. Basta na mo palang piti. Utsan! Utsan! May natabuli mo! Ay, ilom dyan si Toy. Ay, yogon ko na ni Byron. Tagay na tay. Ginoo ko! Yan ako madiscover siya yung hilom mo na yung mabuak lang makainom taon. Mas grabe pa. Pero wala yung uwo. Saan taon na ako akong sawa? Karoon na ba kamao na mo palit og imnonon nga siyara? Nya kuyaw kay mahubog kay gikas tindahan polis mo. Magsiigig storya why limit. Maayo ka ri? Sabi akong buhaton niya ako asawa. Ha? Nga mo sikreto na mag-inom nga siyara usa? Palihog, Bambina, naa ba na sa Bible nga mo sikreto mag-inom mo siyara usa? Usa lang kung kamoy pasultihon? Sitoy. Salamat sa tanan. Sa tanan nga namati na mo ron. Sa tanan! Nga mga pag-ampo mo, Mary, salamat kayo. Ate Pres! O gang sender na to karagad lawa. Murag si Toy, siguro to Ate Pres. O si Toy. O si Toy taon Ate Pres. Siya problema. Ay, kanina yung asawa Ate Pres, mga murag hilumon kayo, basta di kayo Ano? inom. Oh? Pero ang tubagod, man na. Oh? Murag yung isulti. Nagmakainom. Sus! Gikan sa pag-sugon niya inomatris, way undang-undang istorya. Oh? Grabe kayo. Nya ang iyang kuya 1,000 to kay kamaon na ba mo palit og imnono niyang asawa nga siya sa. Niya mo palit ang sikreto, inom na siya. Inom siya sa tindahan natin, pres. Yaw-yaw hangtod ni kabusubay anong karsada Daw, yaw-yaw. Kuya Sa 1. may yaw-yaw. Awa lang na siya basta may istorya na siya Hala, no? sa kunsa lang. Aligrihan ko ana bam. Oh, lagi. Kanang gulyat. Inanabit ang character sa tao. Basta dili lang mangitag-away. Oo. Okay naman na. Basta di ka mangitag-away. Nya magsulti lang ka, nga mura kag nagdiskurso. Oo. No? Dito. Okay ra. Magkatawa man sa taan na maminaw. Mao gyud na. Dili para nako dili. Ingon lagi dili siya. problema. Ingon lagi siya ati pres nga kanang bam, kanaabay mabasa diha nga moinom niya tabian. Unsa bam, unsa yung basa ni Na di ay. Amo Na di ka- ay mabasa di bam nga mo inom niya tabian. Oh, unsa ko no? Imo din. What's up? What's up? What's up, ha? Di ara. Agi bam.
Asa to? Di arang ni sayang asawa no nga pala hubog. Dili ba kainom? Dili tabianlan. Diri ha? Ang usa ka daotang asawa sama sa yugo. Mao na sa Sirak 26 versikulo 7, ang usa ka daotang asawa sama sa usa ka yugo nga dili muhaom ang pagsuway sa pagduma kaniya naisama sa paggunit sa usa ka tanga. Ug matud pa rin sa verse 8, ang usa ka babae nga hubog maoy usa ka makapungot nga talan-aon, dili siya makatago sa iyahang makauuaw nga mga panglihok. Sakto ni, kay kung dili siya mahuboglan, iguro bang muyango. Oo, tinuda. Kuha ba? Yung mahubog, tagsak kilometro ang istoryalan. Sir, ikaw may bana niya kanang pitulag din mong asawa, kailain kayo paminawon, ug lain kayo sudungon, ang usa ka babae nga hubog, magduharoy, magwandog-wandog sa daan nga maglakaw, kaysa lalaki. Kung ang lalaki nagsumparay nga naglakaw sa karsada o sa dalan, naanad naman taana nga makitag mga laki nga mahubog. Pero kung ang babae may makita nga nahubog, unya magsumparay nga maglakaw sa daan, magsigigyaw-yaw, lain paminawon. Bati ba may? Pananglitan, ibutang Nga narbay babae ba no? Kung patak ka lagdigid, basta mubog. Bay talagi mag-short? Di na ba mag-short? Kuning una ng babae lang nga mahubuglan, dili ba kuyaw nga mapanamas-tamasan Ay, siya? sus. Naidaghan. Katulang foreigner nga ako amigo driver sa taxi. Niya hubog kay yang pasahero nga, ay buta na to foreigner, di na to nganlan nga unsang klases tao, pero hubog yung kayo. Ang babae pariner, Oo. niya hubog. Hubog. Karon, Pag sakay hubog britso nagtog. Pag tog, wala gyud kalibutan. Nahilabtan gyud niya. ha? Nahilabtan gyud niya. Unya to? Wala di gyud kalibutan. Wala gyud kalibutan. Iyang gihatod sa presintos pulis. Pero wala. Oo. Piti na. Piti na. Wala siya kalibutan. Wala kalibutan, oy. Okay ra taana nga kung ang lalaki niya ang iyang partner hubog nga may kalibutan, okay ra. Ipindi ra. Trailing hinon kay na ba? Lain mo kaayo ka mura magway tao. Bandahan, way tao. Trailing hinon kay na. Ug kung sa kabayo ting anak kong partner nakainom nga mura lagwa kay ba wa kailakin sa niyang kauban, iko ganahan. Ikaw, Gabs. Trailing, di ba? Nindot ka na. Puro pa kag piti-piti mo doon ka na to. Biti, oy. O, tinood, Dili oy. ug ako yung partner na ako bayot ko nya kung partner laki way kalibutan. Ganahan ko nga mo ingon sa kinsa ka, tagadiin ka. Yung ina mura natugway pa nimo. Ni mura ni sa minatay. Tinood. Tinood na. Pero, di gyud maayo ang babae mo inom gyud nga maghubog. Inaana, di gyud maayo. Ang ako ba pinanglitan Goliat usa sa kaasawa nga hilumon tagsa ra mo tingog ug sa kuan pa ug sa usay kanay ni ug nairo pa mo tingog lang hitumban. Tinood na. Karon pananglitan na hubog siya ibuta lang po nga naa iskina na baroy waiting shade o na baroy kanang na diha nagduhiray siya nagsigyaw-yaw siguro mo pananglitan ibuta no atol tingbuhi sa klase usa siya mga anak ni agi diha dili ka mauwaw. Uwaw ka. Imong mama nagsigyaw-yaw. Bati, magyud tan-aon nga imong mama pala hubog. Di ginamayo. Kay ang ikaw, di ka magantos sa imong kagalingon. Kanang babae nga pala hubog. Di ka magantos sa imong kagalingon. Kalipay na nimo. Pero sa gayon nga, makat-o na imong anak og hubog-hubog og unsa pa nila adik-adik. Ikay mag-guol, eh. Sinuunay mag-guol kasi imong anak nga pala hubog, adik-adik, unsa pa nila, kawatan ba o tulisan. Ikay mag-uol mo na nga, ayaw makita ang imong anak, simbako, day, una na kay anak, ayaw, huwag tangan na yun na imong pagkapalahubog. Di ba, ma'am? Kadtunay ka sa Goliat nga kanang ang usa ka babae hubog kaayo. Nakatuog siya sa balay siyang amiga. Karon. Sa diyan nakamat kun og gamay gatod og tanod sa ila. O si paminaw nimo, okay ra to? Sa? Ang babae ba nahubog? Karon. Kay doon na inom-inom pagtapok nakatuog siya atong balaya, di sila nag-inom. Sa diyang naigmata na siya, makalakaw na siya, gihatod siya tanod sa ila. Oy, kulbaa to eh. Kulbaa na ba mo eh? Kay sira mang usa ka puyo. Lisod na. Kuyaw? Lisod na yun, anak. Di man. Sira usa. Depende siguro. Siya rin ako sa nagpuyo. Oh. Oy, diskwidong. Puyo gigil. Diskwidong pasa sa to. Oh. So ang kani isip asawa nga makato naghubog-hubog, bigon sa kay mensahe ni Ate Priscilla kung usa ka usa ka inahan usa ka asawa. Okay naman maghubog, pero dili lang permihon. Okay naman. O red wine lang imong imnon. Pero kani si Ate Pres ka na mo yaw-yaw maayo maglakaw di maayo. Mura na. Wa sayang kaugalingon Ate Pres. Mura na kuan lain no. Tinuod na. Be. Unsa man Ate Pres? Ha? Pero kadto nga ko nahubog Goliat. Kadto na mista ko Goliat, nahubog ko.
nagkatapad bighigda sa akong ex kay wa ko hibaw nga namista sa atong baya. Kalo akong ex, nahubog me pagkabuntag wag mata nako, wa jud ko kauyon. Nga naman. Wa mo ko kay nombre ko sa tabo na mo ng gabi eh. Oh. Parehan mo, Gili. Nga naman. Ang yung katundan siya nga hubog kayo. Oh. Nga, hubog kayo, itong gidugan niya. Pagkabuntag siya, hubugan mo gabi, no? Gidugan niya, inianan na siya. Nagbata mong kuwan. Oh, unsay ngahan. pero naay mo akong nadungog gulyat. Ano yan? Ni-check-in ko kung sa kakuan, sa ka boarding house. Unya. Isang tumod ako nadungog sa pikas kwarto. Ano sa? Yan ang babae, hubga ko. Hubga kasi ko no. Ha? Kisa may Huwag mo sila magagilim nun. Ipahubog ko nun siya. Kailangan mo padala dito naman nun. Kuna ko ang puzzle, tiho. Subscribe to Dramaturgo.